Nabot na day ay ang imong gi-order na. Jollibee meal 50 packs. Oh no! Kuha na. Di ba mahayag? Ikaw daw mo yung order, ma'am. Sa imuha mo gud ni nakapangalan, ma'am. Then ang mode of payment kay cash on delivery ang takbayad. Mali karon nimo sa bayaran. Kwarta, uy. Oh no. Pero nag-order ka, ma'am. Wala. Nakalagyan eh. Ayo. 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 Good morning. Gang na asi. Nangita mi ni Afreshin Dingding. Ako bahala ka. Ay. Nangita mi Miss Afreshin Dingding. Oh, dali ta samahan. Pwede naman siya makatalk na. Oo. Kaya naman gud. Uyo. Dali, ma'am. Wow! Version mo pagbasa mo. Kanang naabot na di kan mi og from Jollibee pa dito. Ginagawa mo. Jollibee crew. Nade mi dari ma'am kay we just want to inform you na naabot na day ay ang imong gi-order na. Order na. So weird. Jollibee meal 50 packs po. Wow. Irina. Bale, ang total amount niya ma'am is 4,950. Baligyan sa palo. Saan ka rin na, ma'am? No? Ay, daghan mo. Oh, no! Ay, hala din. Simba. So, din naaron mo. Simba na mo. Ay, mau ba, ma'am? Sa Jollibee meal. Balik yung palo kao. Simba, ano kasi na? Kuha na. Nope. Di ba mahayag? Ikaw daw mo yung order, ma'am. Sa imuha mo gud ni nakapangalan, ma'am. Then ang mode of payment kay cash on delivery ang takbayad. Mali karon nimo sa bayaran. Kwarta, uy. Pero nag-order ka, ma'am. Wala. Wala ka nag-order? Wala ko sa order. Ma'am, kay nakubiya kayo ni nga amount. Promise, wala ko order. Paano masabi? Saan pa man yun? Saa kay ID dara, valid ID. Valid ID. ID rin sa kuhan. Bisag student ID. Oh, na. Kanang pwede ba ta magkuyog dito sa masakyan? Okay. Kuan man god kanang ipicturean mo kanang kuyog ang mga items o ang pamatuod nga wala jud ka nag-order. Kay kung ang mga ba tong tagsa butang dari ma'am, kay picturean ka bago mo goods. With imong ID ma'am, valid ID. Generator. Ano man imong ID mo? Ano sa kwaon? Sige po, kuyog ta man. Sure
pa ma'am, wala jud ka nag-order. Promise! Sinungaling ka! Basin gusto ka ma'am. Naa naman gud ang mga items. Na naman gud ang mga items. Susunod makakuha ka kong ID! ID. Balik ID ko na ko. Pwede, Estudyante pa ka, di balik to. ID Kay ako. kon ilag. Valid na tingali na mo. Students ID man ka. Oo, student. Valid ni. Tala mo Balik kay kuyog ka estudyante na. mo man siya rin. Kay naa ko kay permahan nga. Wala man jud ka nag-order. So, Labot. kailangan na kay sign-on niya. Contract. Kay sayang man gud na mo mauli ka dadto. Kay worth of 4,915. Uy, papa. Alidoy. Ay, seryoso? Sure ba? Ikaw na yung mag-open yun. May ano lang siya. So weird. Happy birthday po! Surprise! Happy birthday! Alright, kantahan naman natin! Ready? Happy birthday to you! Alright, everybody sing! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Alright, happy birthday, ma'am! Wow, surprise delivery for you. Na-prank na eh. Na-prank? Ilan daw? Wala naman. Nakasense eh, ma'am. Na-surprise ka, ma'am. Kisa kayo naghatag sa imuhan eh. Kabalo ka? Wala po ka kabalo. Nana na kayo iyag. Wala po. Ala! Murag mabuking na gid meron, no? Alright, sige ma'am. So happy birthday. Na-surprise naman ka, ma'am. Wow! Alright, so birthday ni mo today? Alright, happy birthday. Alright, ma'am. Good morning, good afternoon, may note to. Or sa nabang orasa karon, no? So, anyway, surprise delivery para dahil si Muhammad. So, nag-expect ba ka nga na imabot karon? Na-prank ka, ma'am? Or wala? Na-prank ka? Na-prank ka gadi ay. So, anyway, happy birthday. So, dili di ay Jollibee meal na gipa-deliver. Kandili surprise di ay para sa imo. So magpaila-ila sa amin once again. We are from Everything Surprises. Nalay sa ka-special person na gusto ka i-greet today of happy birthday! Palakpakan naman natin. Mami yun na nila kaka-special nga nani ka palangga. Kabisan to doon siya din is gusto lang may pabati sa imo og unsa kaniya kay hinigugma. Wow!
Bisan wala siya diri ma'am. Basin wala siya naghatag og pangalan. Ambot og kabalo baka kaila baka ani. Kay even kami wala gid mi nakaila og kinsa siya kay unknown ang iyahang name, no? So anyway, special kay kasayahan ma'am palangka kay kaniya. Bisan wala siya diri is gusto niya makisaulog sa imong adlaw nga natawhan. Wow. Sana all na lang daw. So syempre ma'am, birthday ni mo today na siya mga prepare mga special gift for you. So are you ready ma'am? Alright, so syempre ready na si ma'am para mo daw si mga special gift. Dili na nato dugay-dugay, dili nato lang ngayon suga na naghatag. Since birthday ni mo today na siya gipadala sa imuha na 1,000 bouquet of roses. Happy birthday! Wow, sana all. Alright, syempre birthday ni mo today, wala daw siya dali sa imuha ma'am. Kanina lang sa daw imong ihang. Napo siya gipadala sa imuha teddy bear! Oy, pakita ko itong mga audience. Sana all na lang. O, sana all lang sa imuha. Alright, so syempre birthday ni mo today ma'am. Ingon ani siya ka-sweet. Wow! Ingon ani katamis ihanggot pa sa imuha ma'am. Na siya gipadala sa imuha nga Ferrero Rocher chocolate. Isa ka naghahatagan nila. Wala bang kahay masukuan eh. Ngayon ay naghahatagan nila eh. Wala na patay. Ikaw na yung manubag ma'am. Dili na may magpalabot anak. Alright, so syempre birthday ni mo today. Every occasion, dili ni wala. Lagi na siya per me. Nasab siya ipadala sa imo na red ribbon cake. Happy birthday sana all. Happy birthday. Talang ka lang ka ni ma'am. Amin na lang sa ng cake. Alright. Happy birthday. Okay, wala dyan may idea ma'am. Kinsa ni ngalan na niga padala sa imo ha? Kinsa ka ha? Dili na sa audience mong tala. Kinsa kayo padala niya? Ha? Martin? Kinsa pa man? Kinsa pa yung laing option? Hala, matay! May bawaan dyan eh. Basig na yung mag-self na rin ha? Na? Alright, tara, nasa yung letter pero wala yung ngalan ha, unknown. Okay, ako lang basahon, ma'am. Siguro ikaw na yung masayod, ani. O, kinsan eh. Basta kami, dili ko di mo tugan, kaya wala man siyang ibutang ng ngalan. Alright? Okay ra ako basahon. Hanag audience na niya. Kisa kayo kapadala. Pila na kabuk manguyabay ni mo karon. Lima. Hinay po, pulo. Pulo ra. Pulo rin ingon wala yapil. O, pulo ra. Walay abil sa gilimod. Alright, tara. Akong basahan. English na ba ni? Akong panayang kamutan o pronounce kay English. I hope this special day brings forth and special high level of joy and bliss. I wish that you are happy and love inspires you every day. May the inspiration to live, love, create and win never disappear. Today, all flowers of the world are blooming up for you. May life give you more bright moments. May all your wildest and most cherished desire come true. I wish that happiness and understanding always reign in your home. May only sincere, loyal, reliable friends and kind people surround you. Happy birthday. Yun lang. Palakpakan naman natin. Wala dyan yung gibutang kinsa, promise. Kinsa maning ma'am. Nanggihilak na lang tani, kaya wala may sender name. Ngayon na hila ko sa English. Bisa ka kulang ko sa itong gibasa. English agad. Kinsa yung maka-translate ato? Alright.
Alright. Okay, ma'am. Sige, kabalo naman siguro ka kinsa kahata ganino. Na kay mga hint? What do you think? Kinsa ka ha? Wala, Jod? As in, mas inaara dari ang gapadala sa imo ha? Ipakita tong audience. Mas inaara dari sa imong audience. Wala lang? Kinsa? Wala. Wala. Okay, good. Okay, ma'am. Wala jud may kailaw kinsang sender sub. So ikaw na bahala mo sulti sa iyaha. Ug unsay mo gibati sa iyang gihatag na surprise today. Unsay may kasulti sa iyang gihimo may effort para sa imuha. Though unknown siya, hindi niya talaga pinapasabi or wala rin siyang pangalan na binigay sa amin para sabihin sa'yo kung sino. Okay? Dari lang, ma'am. Sinay, can you sing? Bilang mo yung kailan? Di mo ikistorya na mo kayo matindi mo. Ganda na lang. Ganang. Ako maistorya ani kung kinsa man ka, kinsay nagpadala ani. Salamat. Salamat kayo sa tanan. Salamat ani sa kuan pa surprise. Na prank jud ko. Charot. Ayun, kuan. Basta salamat kaayo. Kung kinsa man ka, wala man ko kailan nimo, wala pud ka nagpaila. Kuan. Salamat. Ipa-chat na lang siya, ma'am. Chat na lang na ako, kinsa man ka. Appreciated kayo. Nasa ba? Wala na, okay na ka. Okay, isa lang. Kulang pa ka na ulit. Okay, so happy birthday once again, ma'am. Alright, ma'am, para kiligan pa dyan ka, no? Before mo ta mahatag og birthday wishes para sa mga tao nga nadari karon, i-prepare nga song para sa imo, ma'am, no? Kiligon pa dyan kang tama na niya. Alright? Diri na dyan ka ma-fall. Basig, gula pa siya nagpaila sa imo karon pero inig-chat. Basig, musugot na ka-date siya, no? Okay, so i-prepare nga song, ma'am, haranahan ka. Dira lang ka, stay lang ka. Kaya ang message ani is para gid sa imo, ha? Right? Okay. Lakpa ka naman natin. Ako pagaya, kaskasan ng gitara. Manluboy dayon kung mukanta na ka. Parabuyag ang mapugnaw mong tinuod. Ganahan ko pisagyabag tinuod. Oh, tutok sa imong mata, higa sa imong paa. Sa taaging dugan kong buhi pa ba? Kusi-kusiun aron masuko ka. Ay namaray ayaw seryoso ha. Di ko gustong mo palayo bisag usa ka tikang. Kibasin nun yaog mailog ka sa uban. Lisudra ba gayod kung kita masakitan. Magbako na hinuon kining akong dughan. Ayaw na uglingi sa uban kay ako nagka. Sawan ta ang kapait ug ang katawa. Ayaw na ko buhi kay basinog forever na ni. Balayo ka, hala na unsa na ba? Klaro habiba sinagangguran ka. Ako kalit ni agso ka balaka. Nga basin ug madik na ka ako di ko gustong palayo bisag usa ka tikang. Kay basin unya ug mailog ka sa uban. Nisudra ba gayud kung kita masakitan. Magbako na hinuon kining akong tumhan. Ayaw na ugaling sa uban kay ako raka. Soon ta ang kabait ug ang katawa. Ayaw na ko buhi kay basinog forever ni.
masakitan. Magbangko na hinoon kini akong kamay. Kung palayo sa pusak na ikaw, ipasingon niya o mailog ka sa kumpay. Isudra bagay yung dito masakitan. Magbangko na hinoon kini akong kamay. Ayaw na umalis sa ubat kay ako ka. Sawa na ang kapait o ang katawa. Ayaw na tubuhin, may basinog forever. Ayaw na tubuhin, may basinog forever. Alright, so thank you so much, no, sa manindot ka song. Ma'am, ganahan ra ka, ma'am? Ayun, nagkikuhi kay Basin of Forever na ni. Ah. Buhian pa ni mo, ma'am, dili na. Dili na. Wow! Kisa kayo, magkailan na siya? Wala na, intriga sila. Dili na, for... Kung saan pagbuhi no, nga wala man na kaila kinsa. Wala ko kailan. Dili na lang na-change mind. But anyway, nasayad ko nga grabe ka happy ang imong birthday today. Nga na ay nagpaabot sa imo gingon ani nga surprise. Happy ra ka, ma'am? Nalipay ra ka? Bisan to dula ta kabalog kinsay gahatag ani. Nalipay ra ka. Alright. So palakpakan natin ulit si ma'am. Okay, so now since birthday niya today, di lang kay kanina ganitong surprise. Naman mo dari tanan. Okay ra mga ko mga special message para sa iyang celebration. Oh, friendship. Sige na, halina ma'am. Sige na ma'am. Dili ka mo message. Sige na, BFF dito. Alright. Sunod-sunod ka ha. Kamo ma'am. Okay. Wait. Alright, okay. So birthday sa imong friend. Ikapila na niya birthday ni mo ma'am. 21st. Okay. Nag-celebrate sa iyong ika-21st birthday. Unsa man imong birthday wish para sa iyong birthday today? Bitaw, so ako ading wish ni mo sing unta, Charles. Unta, dili na ni mo buhian, ha? Pero kabalo ko ani kinsay. Oy, wish niya. Wala man nag-guess. Sige, akong wish ni mo, unta, magpadayon ka sa imong buutan, buutan biya. Dayon, padayon sa koan, pagpangalagad sa Ginoo, dayon. Good health always. Mauto. Unsa pa? Sa gahatag ganing surprise, ma'am. Sa gahatag na surprise ani niya. So, bitaw wala ko kabalo. Wala ka kabalo lagi. Promise, pero thank you. Pero familiar man gyud. Sounds familiar, ma'am. Okay na. Uy, kiss mo si BFF. Agra. Go. Palakpakan naman natin. Alright, so daghang kayong salamat sa imong manindot nga birthday wish, no? Wala gid po dahil siya kabalo, alright? So now, mga sister, ani? Sige, una ta kay ma'am. Ikaw muna. Ikaw muna. Sige, dito sa ka, okay? Introduce ti ka. Alright, so birthday sa imong sister, ika-21st birthday celebration. Gi-surprise sa unknown person, wala ta kabalo. Wala sa kinsay gahatag ani nga surprise sa iya, ha? Sige lang, bahala na ni. Kung sa magaling mahitabuan ni, kinsa ni. But anyway, since birthday niya today, no, mahatag ta og birthday wish. Unsa man imong ikasulti sa iyang birthday today. Og sa gahatag pud niya surprise, bisan wala ta kabalo kinsa. Sean, happy birthday! Juan, akong advice nimo nga makahuman kag eskwela ug kinsa mo kay naghatag ani magpakita siya. Og happy birthday. Iyak po si sister. Si. Alright, so happy birthday. Thank you so much. Palakpakan naman natin. Alright, next. Sige na. Sige na. Gwapo kayo. Outfit. Dito pa. Opo, sige lang po. Alright, ma'am. So now, birthday sa imong sister ka, 21st birthday. Ang sa'yo mga birthday wish para sa'yo. Kung saan pa yung kasulti sa itong unknown sender. Nakahila kong butani ka isang. Ang akong message ni mo siya, di na ako tasod kay. Huwag akong tasod, hila kang pag martilyo sila. Kining,
ni siya nga kaning kabot kaya ni Nero. Biyag sige nag-away. Hindi daw nagbalik na yung mga gamay. Eh, hilak ko yan. Sugar mo hilak ay. Hilak ka na ma'am, don't worry guys. Sige ka na. Special na sa love. Isa may naghatag ani, tagay mo, chocolate siya. O, di, ang surprise na ko ay. Ma'am, magasag ka yung dumog ka naman. Kaya na mga viewers makakita nito. Sana ako tagaan chocolate. May kama ko sa titipir. Nahulog ini ay. Auto siyan. Kaning cake, matilaw may aning mga chocolate o cake din. Kaning mga titipir. May kama lang po may. Sana ako tagaan flowers. Ako, hindi na tagaan kulak sumat-sumat. Siya no? May kama na ko. Ang mga talagang salamat. Ay, ihag. Ihag. Unta ni mo ilong ang rag doorbell mo taas na ni. Thank you. Alright. Palakpakan naman natin. Alright, dagang kayong salamat. Sige naman pohon, kay naside ko nga daghan tang viewers na ni. Nara pa'y makadungog para sa imo ha. Nana pa'y mo surprise. Kay effective yan ay magpanungog-dungog ta. Okay na, okay sa paman. Maduro, ano mo? Isa ka sisi. Sige na po. Ah, yung mother. Oh, blal niya dari. Paki-claim. Ali po. Sige ma'am. Dito lang sa kamo. Okay, sa imo hang sister nag-celebrate sa iyang 21st birthday. Unsa imong birthday wish para sa imong sister and then unsa pud imong ikasulti sa naghatag aning surprise nga wala ta nasayod kinsa. Birthday siya. Pa-wish mo nga, unta. Binuutan na mo. Magdungon. Happy birthday na lang. Salamat. O sa naghatag ko ni Ani, salamat. Kasi ko may kailan. Ayun, ihag. Kikis pati mo sister. Ah, sige. Hi, guys. Christmas! Palakpak ka naman. So thank you so much. Aha naman ang mother. Kani nagpadulong. Okay, sa itong paabutan, dito sa klala. Ma'am? Oh, siya na daw. Ay. Akala ko Ali, ma'am. Birthday sa imong anak, ma'am. Grabe. Ladies and gentlemen, let us acknowledge the mother of our celebrant. Palakpakan naman natin. Dali, ma'am. Dali, ma'am. Pari mga anak. So, ma'am, imong daughter is nag-celebrate sa iyang ika-21st birthday. Nakabalo ka, ma'am, nga nanay uyab imong anak? Kabalo ka, aning? Wala. Sure ba, ma'am, na? Nay, naghatag sa iya karon. Wala siya yung tugan. Pero pwede naman kaha. Okay naman kaha. Wow. Uyab naman na. But anyway, ma'am, na ika-surprise ayaha pero wala po siya kabalo. Wala po di kabalo kinsa. Okay? Wala gasulti o kinsa. Wala siya gapaila. Okay? So, pero naghatag siya effort kay dili man siya po kahatag kung walay love na nagtigbabaw sa iyahang kasing-kasing. So, nasayod ko nga muchat na to sa iyaha. And then this time, nag-celebrate ta sa iyang ika-21st birthday. Unsa man imong birthday wish para sa iyang birthday, ma'am? Sa imong anak. Unsa pa rin magkasulti sa may gahatag ani nga surprise nga napalipay pa rin imong anak sa iyong nani nga padi. Ako lang west nga magbuutan. Dayon, magbuutan sa pagkadalagan. Dili magkuan, iring-iring ang daplin. Dayon, ang nagsurprise sana, mo sa salamat po kaayo. Kay unta, ug liron sa Sabado, murag pinta gini silang kiata, nga naka-whole dress man tanan. Sa Sabado man gini murag, paano yun eh. Salamat na kayo kayo sa naghatag ani. Salamat kayo. Alright. Hindi na ako kuko. I-kiss mo naman mga anak mo. Yes, po ko. Alright, so dalang kayong salamat, ma'am. Napa may mahatag og birthday wish na rin? Wala na. Oh, sige na. Dun. Oh, di na pe. Dun di. May nakaw man. Walk out. Kisa pa man. Oh, sige.
Sige na po. Sila may Oh, sige, next. may picture rin ito. Lagi-lagi. Ang sa mong birthday wish para ta sa tong celebrant. So akong birthday wish na rin ko say, always be pretty. Panggahin na po ng mga mayabay ko eh. And then always in good health. Perminte and then magdugay tang kitang tolo. 21 always. Kana ayaw pag bag-o. Always na imong batasan na malipayon always na tanan ng tao nimong makita nimong misihan. Imong pagkabutan. Imong pagkabutan. And then even na bisag mag-uban tang mag-igagaw na di pagkahungaw. Ayaw kabag-o. Bisan man moabot ang tayo na mag-away tang mga mag-igagaw. Ayaw pagbago. Thank you. Ihag mo naman siya. Ayaw na naman. Malakpakan naman natin. Ang ika-birthday wish para sa imong apo. Sulti ni mula sa mga pula. Birthday karon. Birthday ako ihatag mao ang pagpasalamat o pinuot nga tuloy sa ito nangitagan ang taas na sila mo una ikagkaroon na yung natuban ka ako ang magkusata ihatag na birthday ang akong ihatag nga pahinumdum mahitungod sa atong pagkinabuhi nga ang Ginoo mo'y tag-iya sa atong kalag o kinabuhi tahuro na to siya tahuro ng mahalugihan aron na sa Biblia, aron mataas ang imong kinabuhi. Busa mga anak, pinahuran din sa mga ginikanan aron mataas ang inyong mga kinabuhi. Wala lang. Ay, palakpakan naman natin si Lola. Alright, so thank you so much Lola sa imong Manindot nga birthday wish para sa imong apo, no? Ang Ginoo may tag-iya sa tong kinatibok ang kinabuhi. Amen ug amen. Alright, so thank you so much. Masayit ko nga kanang mga lohon yes, tears of joy. Okay, so murag wala na imong hatag og birthday wish, no? Okay. Alright, so thank you so much everyone sa kanang naghatag og birthday wish para sa ato ang celebrant, no? Nasayid ko nga grabe ka happy ang celebrant ka. Ma'am, happy na ka na? Okay. At least now, nahinginani nga pa surprise. Bisa na sa kailaw kinsa ni. I believe ka na kay Mark hint ka may karon, no? Nas nanay na sink in, ma'am, bisa kisa. Nana na. Hilak lagi ka, ma'am. Tears of joy. Tears of joy. Alright, so na natay cake. Sa itong ng cake, din kantahan ka lang mag happy birthday, alright? Alright, so natay cake. Ang nakabutang sa itong cake, I wish that you are happy. Love. Happy love? I wish that you are happy, love. Happy birthday! Palakpakan naman natin! parang mali. Ready? Clap your hands, everybody! Clap! Clap, clap! Clap your hands! Kantahan natin happy birthday na celebrant. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! One more time! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Alright, happy birthday po mga. Ito gawa kay pakatahan na balik ko. Ano sa man yung birthday wish para sa imong birthday today? Ay, okay na ma'am. Okay na habit ma'am. Kayo basin man ako. Akong wish sa akong self. Ikoan. Magpadayon ko sa akong koan. Kabuhan. Ay, magpadayon ko. Dayon, koan. Sa akong pag-eskwela. Kauban sa pagkoan. Kauban sa pagtuo. O sa pag-ampo. Dayon. Kaan pa mo ta. Tagan pa ko og dugang
years sa Ginoo o magpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Mawara po to. Okay, blow the candle na. Yay! Once again! Clap your hands! Ready? Ikaw ba i-help ka? Ready? 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, happy birthday once again. Palakpakan natin ulit. Palakpakan. Ano natin yung mama? Alright, so happy birthday mama. Happy na ka man? Alright, Brad. Dili pwede sa inyo. Sige, wait. Sige, sunod na lang. Sayang. Kabaror ba ko nila? Mag-answer. Mag-answer nila. Oh, magaling. Answer ko na yun niya. Ay, kasatan na. Oh, next time na lang. Sorry. Oy, na po. Wait lang. I-end na mo ang program, okay? Ah, makanta ni? Sure ba? Yes. Alright, so once again, thank you so much everyone. Palakpakan natin ito sa Lebron. Alright, sa mga client nga unknown, no, wala nagpaila. Thank you so much, sir, sa mga paghatag sa mga of trust, no, for choosing and trusting everything surprises. Daghang kayong salamat, sir, nasayod ko nga happy sad ka nga makita ni Muni nga nalipay sa mga imong receiver, no, ang mga gihatagan ng surprise. Alright, so now, ma'am, in behalf of everything surprises, we're so thankful din sa Tibok family, nga nadari karon, palakpakan naman natin. Sa tanan nga nakasaulog sa imuhang adlaw nga natawhan. So mga tanan sa naimi ma'am, unsa man imong gibati sa surprise imong gihatag sa unknown person karon. Opo. Akong gibati. Akong gibati, no? Kumain ka. Kuan. Nakuan ko, na-shock ko. Natingala ko kay nay niya adto dito sa kuan simbahan nga ni-order down sa to Jollibee meal. Dayon wala ko kabalo, wala ko kuan ano menu no kinsa siya dayon. Kinsa nag-order ato niya, dako kay kantida no niya, wala ko inato nga kwarta. Dayon mao to dayon akong mga kuan igsoon nga everything surprises daw din. Mao to wala sige ko natingala nga kuan kay nakabalik naman mo diri. So, mao to. Dako akong kalipay nga nainihatag na ako inani sa akong birthday. So, kay ko nalipay na po ko kay wala ko cake karong kuan sa akong birthday na ay naabot. So, pasalamat po ko sa Ginoo nga tagaan po ko kuan. Dugang pag kuan taas Panginoon. Dahil maura po to. Sa imong mga visitors. Sa imong mga... Sa akong mga kuan kahigalaan kay suunan dari nga salamat nga nakiloyo kun mo sa akong birthday. O happy Sabat nga natutanan. Right, happy Sabbath and happy birthday, ma'am. Alright, so na-enjoy ba ang tanan? Yes! Alright, so thank you so much once again, everyone. So, in behalf of everything surprises, dalagat kayong Diyos nga kabot pa kasi imong 21st birthday of nasayod ko nga dili lang kay kanang birthday celebration imong isahulog man kundi daghan pa gid nga katuigan ang ihatag sa Ginoo sa imong life. So magpuyo lang ka nga magmalinawon, magmalipayon kaya atong life is grasya ka na itself ang ihatag sa gipasin natin sa Ginoo sa tong kadalo-adlaw nga panginabuhi. And then nasayod ko nga daghan pang birthday ang mabot sa imo nga good health, no? And uban ang imong Tibok pamilya o diri sa Tibok pamilya diri sa iyong church. So once again po ma'am,
magpuyo lang ta na magbalinaw at magbalipayon. Uban ang gugma sa inyong tibok pamilya. Once again, happy 21st birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin. Okay naman, babay ka din. Kiss ka sa camera. Bye-bye. Kiss pa. Bye-bye! Alright, bye-bye! Bye-bye pa!